kuminta ka. Kuminta ka baka kuminta ka. Kaya netong mga itong kumpare, si Dudong Rami, matik ang sili. Matay ka, primordial naras yung ulo yun. Sunod kong matay ng vitamin C, lunod! Ang vitamin sa mga gwapo diara! Sili na po! Atong itornido, magaon! Dagan mo yun, nanggawas ang pungalan. Pungalan sa sili. Nga? Ang naman ito. Ha? Ha? Suka na po na yun. Sige rin mga kasuroy, mo ka natuluto ang sudan. Iguslaan ako na rin. Kaya kumita ka. Kumita ka baka kumita ka. Pero mananaw nga pre, mura naman nagidok-dok pre. Pareho ito magnaw ni Anaras Log. Minta ka, pakuwapat na ka. Dako kaya. Sorry na, huwag ka na magalit. Masuri-suri lang dito. Baligid ka, kaya ulit. Ay, buhok inay. Buhok inay. Oh, mga kaon, may bungkag mga kaon. Nagwat-wat may, kinay mo sponsor og tinay sa manok. Yes! At bang namuta niyo, kibukutan. Taro ko. 2,000 years later. Mga kaon, na-sponsor sa tuwag tinay sa manok. Maluto ko niya wag kuhag ite. Pag yung kuriya tayo pati ko na kaon, sa na makayayaan kinabuhi ako. Sige taka o bidli o. Kaya naglagot ko na siya kaon, kaya nga nung nag-aon may scramble. Kaya ko na may pagkanog lami. Kisa man na siya, si AKA Murder, Kapitan, Lipang-Lipang, Labat. Nalipay si Juan, si Winrox TV. Pre, lamat kayo. Pre Morjor, lamat kayo. Bidli. Dako kayo pasalamat na mo kang AKA Murder, Lipang-Lipang. Kaya nakakaon gimig bidli. Mga gaon, darato po tayo. Tinae, ngawa hugasi. Nay, tae. Og dara nga tong lamian na vitamins. Pangpabudlat sa mata ni Rami. Karon agaw kato nagyaw-yaw nga nang one mi bot kina nga may sarambol. Karon ang manok Si Sarambol. Karon ang manok na mong gipakaon. Ang tinahi na mong kaonon. Walay limpyo-limpyo na largo ni. Puslan ni mga nang tong bate kayo. Pait ba oy? Pait pa nang naong nimo. Kaya na tong mga tong kumpare si Dudong Rami, matek ang sili. Matay ka, pre Morjor naras yung ulo yun. Kalitong tag santa ko. Pak. Pick up pakaon. Okay. Ayun, nagkuha po na yung siling ko. Ay, mo. Ano, likon mo na Sudoy. Ano? May pinakagwapo na sa grupo na mo. May pinakagwapo ng John Ren ni Bibi. Pinakagwapo kay Matog. Kung ano kang tamak. Muna kaon nga tsamba-tsamba mga gaon na magkapunit lang. Punit na rin. Swerte. Lami unta, ang makapunit tol, tatay. O mga gaon, diasa mo kay magmaniw na me. Sa taon sa mo ang tig-deliver ng tubig, Safe Vincent. Busing mo. Ay, ginagmayang sili. Lagi na may sili ba? Naglingo-lingo na. Magkapunit lang na. Nagkahan na, tulo naman nakabuk sili ba? Gapa. Sabi pila naman nakabuk ta. Pila ka po? Pila ka po. Mag-uno mo nakabuk ka. Pagkamatay mo. Pito ni kabuk ko eh. Ha? Pito lang. Pagkamatay kag sayo, ikaw lang turon. Mga gaon, mag-cooking show na ko, mantika. Sunod ko kumatin ang lamas ilunod. Ang lamas di ara. Sili na po. Atong itornido, mga gaon. Sunod ko kumatin ang vitamin C ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Sili na po. Atong itornido, mga gaon. Sunod ko kumatin ang batikon ilunod. Ang batikon di ara. Kauban sa sinay. Atong itornido, mga kaon. Sunod ko kumantin ang tinay sa manok, ilunod. Ang tinay sa manok, di ara. Mora niluto, kita mo luto agad tinay manok na walang piway. Iti, atong itornido, mga kaon. Sunod ko kumantin para timpla, ilunod. Kompleto ricados. Atong itornido, mga kaon. Sunod ko kumatay ng patay silunod. Ang asiti sa motor di ara. Atong itornido, mga kaon.
sa Bacadera! Ato itong nido mga kaon! Mga kaon, marag okay ni mga kaon. Ito yung patalawan sa itong amigo na gwapo. Kuko Martin, pasok, 24 oras! Yes! Grabe, pili mo kayo pinaslakan, pre. Grabe, amigo! Taglamoy dito. Mga kaon, murag okay na sampi na, wow! Magdali ba kay gutom kayo? Magdali, ta, murag kagwagos lang ita. Mga kaon, bubod na! Ay lang. Grabe, bitok baboy kaon. Sige magimang. Apit hog. Mga kaon, meeting na. Kapag ko. Salamat mo sa nag-sponsor. Salamat sa sponsor, Morjor, aka Hapitan Junior. Aka Hapitan. Salamat Morjor, Brad Morjor guys. Yaw. Sabi nga. Lang. Ano na mo ya pre? Grabe naman pagka maglamoy. Mo hindi may mag-content og lamay maga, lamoy ko Martin. Wow. Oh. Grabe lagi ni comment niya. Imbes ganahan ko sa yung vlog. Wala na mo ko Martin, hindi na mo kaog kanon. Unfollow ko na siya eh. Dagan ko yun eh. Nanggawas ang pungalan. Pungalan sa sili. Ha? Ang naman ito. Ha? Ha? Suka na po ninyo. Tungtong pa nito. Kaam na unay. Wa ko kapangandam da. Highlights. Sili ah. Mihaga na eh. Kami gini Highlights sa kaon. Bitok sa baboy. Ikahiko ko eh. Ano din ka nun, no? Ano? Ano ka na dito, ha? Nga, si Windrock to, nagkaray ko, ha? Buting ka na yun. Lalo. Kaon nga waiting ka na eh. Buti ko dali. Nalayo ka na wagtang. Wala ko nito eh. Nanay nagila. Nanay nagtabaw gaon. Mga kaon, ledik na! Wow! Shout out! Shout out kong Manlanot Kanape Gaspar, Pibs Barcelona, Toto Vlog Master from Tagum City, Jan Montitante, Tantiday, Malinaw Limar. Shout out yung mga gaon. Og shoutout lang ko ni Rancy Draboy from Olango, Baring, Lapu-Lapu City. Og ni Abigail Binimerito Vlog, Jason Mingo, John Monante, Christian Katayas, Lezil Dihan, og ni Jillian Generale. Or Generale, shout out. Og shout out ko aning Inchik og pangan. Og ni Jandrel Lopez, og ni Johnny Van Molina. Og shout out ni Rosalie Imban, og siya dong bana si Mario ni Sila, og siyang pagumangko na si Arvin Amban. Shout out. Shoutout kong Jonrel Lopez o kang Cyrus Saint Jamis Elises Tabajunda kang Lance Kinon Elmis Yabes. Shoutout. Og shoutout akong Sir Book. Og shout out ko ni Mark Bristol, og ni Ninyo Oglaw taga Barili, og ni Sadro Sildora, og ni Renz Lowe Bayadog, og ni Frank Sildora, og ni Mark Bristol Ninyo, og ni Oglaw, og ni Anthony Mendoza, og ni Renz Bayadog. Og shout out ko ni Ayan Kuyoka from Kuyoga family, og ni Renjo Bindoy, og ni Talisio Jimar. Shoutout Regine P. Jumbo, GC Daigdigan,
EJ Reyes from Davao, Arami Rolida from South Korea, Marlon, Tidtid, Darin and Marky, Teodoro family from Itambato, Kawayan, Masbati, Junmar Buko, Jijue from Davao City, Nuevo family from Labugon, Mandawi City, Catherine Kasilan from Tanawan, Leyte, Valdiviza family from Mohon, Tagaloon, Misames Oriental, Nestor Sino, Edwin Baguhin from Naik, Cavite, o kang Ransville TV from Qatar. Shout out! Sa wapa ma shout out na comment lang mo go throw. Wow!